Unom ka individual ang samdan, lakip niini ang tulo ka mga naglinya lang aron mag-withdraw sa ATM. Human nabanggaan sa naghaguros nga pickup truck sa barangay Binugao, Davao City. Ani report ni Brgy relator. Nagkaguliyang ang mga tao dihang milahos pagbangga kining pula nga pick-up sa usa ka laundry shop sa barangay Binugao, Davao City. Duna say mga samarang nakahigda na duol sa pick-up. Sumala sa saksi, naghaguros ang pick-up ug inay musubay sa highway. Milahos naman hinuon kini paingon sa mga taong naglinya gawa sa usa ka convenience store. Hangtod sa nabanggaan ini ang nakaparadang mga motorsiklo ug midiretso paingon sa laundry machines sa katapad nga laundry shop kung asa nahunong na ang sakyanan. Niagi lang siya dira, kusog, as in kusog jud kay ang dagan, tapos naguntol-untol man gud iyang ligid, mo to nga sa kakusog, diya siya nilargo. Mga kuan lang siya diri sa nagpila sa ATM machine kay sweldo man gud gahapon 15 nya. Ang uban nakabantay, ang uban wala kay sa kakusog sa iyang impact niya ba. Tulo ka mga naglinya sa ATM ang nasamdan human nabanggaan. Samdan sab ang tulo ka mga sakay sa maong pick-up tungod sa impact sa pagkabangga. Gawa sa laundry machines, nadanyo sab ang duha ka nakaparadang motorsiklo nga naapil og kabangga. Sumala sa kapulisan, say-say sa driver na wad-an matud pa og brake ang pick-up. Pasakaan nila og kaso ang kaning mga driver sa mga tubang ang driver sa kaso nga reckless imprudence resulting in multiple physical injury and damage to property. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver nga wala na mihatag og pahayag. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Brgy relator. 1 Mindanao.